Nakasulay ka na ba og panamin? Unya sa imong pagpanamin, nalisang ka sa imong panagway? Ayaw na og kabalaka. Dako pang pasalamat kay aduna na'y tambal. Base sa mga eksperto, ilang nasuta o ilang naseran nga aduna ra gyud tambal anang pagkalisang sa imong dagway. Aron dili na kamalisang. Unya, ang labang importante, libre kini. Libre. Oo, sakto. Libre kini o dili na kinanglan pang mo gasto pa. Aron ikaw, dili na malisang sa imong panagway. Unya, naintriga ka na ba kung unsa kining tambala? Kay nganong libre? Oo, libre. Ha? Dili, paminaw. Ang tambal, ang pagpaabot ra. Oo, sakto ang imong nadungog. Pagpaabot ra. Pagpaabot ra ang tambal. Kay kanang imong pagkalisang sa imong dagway, sa dili madugay, maanad ka ra sa imong panagway. Maunang pagpaabot lang, aron maabot ang panahon nga dili na ka malisang kay naanad ka na.